sa ambaryo, kwak doktor nga albularyo, sikat ako bisag dili titulado. Mga gamit ko sa klinika, gunting, kutsilyo, gatsa, injeksyon, balde, o karinola. Doktor lang ako, doktor nga wamo asinso, kaya ang atong mga serbisyo bayaran man lang o tangkyo. Pasinti nga tambalan ko, kung masipyat og maminteryo, walay kaso kay wa man sab sila'y gasto. Pasinti ko